Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Wala, kumusta na po gamayang buntag kanatong nga tanan mga kapanyawan. Welcome na po diri sa tuwang nga programa nga Kasika sa Kabuntagon. Pinagi sa tuwang nga kasika sa panglawas, kasika sa pamuhi o kasika sa panguma. Dala ni tanan, no? Daltans. So may buntag. Ako na po ni si kapanyawan na Bernard Pantaleon. May pagbuntag, may pagbangon, may pagmata sa mga nakauna nagabangon na karong nga mga panahon na. Biyernes pa karon di ay, no? Pizza 21 sa Agosto tuig 2026. Ragwa ko makasayop, masayop. Kuan ron, Ninoy Aquino. Ninoy, katong amahan. Aquino. Murag death anniversary, no? Ni kanhi Senador Benigno. Ninoy Aquino. Ayan. Murag ko masiguro na. Deklarado bang holiday? Okay. So, happy holiday kung holiday ron. And of course po sa mga nag-birthday po dahil karong adlaw Biyernes, happy birthday kanyo nga tanan. More birthday sa tukam. Lagi ka na muna dinigya po sa SED Marketing Incorporated. Nga mao kini tigamag tigapudapud sa mga produkto sama na lamang sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, o SED Celebrity Beauty Soap. Nga kini nga mao nga tanang nga mga produkto available na sa parmasya, butika, drugstore o mga grocery usab sa inyohang mga lugar. Diadapita sa may New Pandan na Panabo City, mga taga Panabo may buntag na diya mapalit sa may JCA Wet and Dry Goods. Diya sa may Kapalo nga Davao del Norte na sa Mabuhay Grocery. Sa Nabunturan na Davao de Oro, anausab sa Mabuhay CLC Grocery. O diya sa may Visayan Village sa Taguma City, anaa sa KM Joyce Store. Morning nga mga grocery mga kapanyawan ha, na diya available ang atong mga produkto sama na lamang sa ato ang SED Coffee Mix o ang ato ang SED Liniment Oil. Isgutan na to sa hinungdan sa baho sa kilikili. Nganong baho ang kilikili? Nganong magbaho? O unsay ang himuon? Tatong isgutan, tatong pagbalik, tanbay lang, dinigapon sa itong Kasika sa Kabuntagon. Uliat, ging ng kus doktor, likayan ko nun ako ang tamis. O nga nung nagkapi magkana nga tamis mo na, Sir Max? Lagi, basiglas na ni. Maunang taas imong sugar, murag precious bugas, may pamagsid Panyawan coffee ka, sakto sa kapay, lamina, makapaptik pa, maayo ni alang sa taas og sugar o sa gustong aktibong kinabuhi. Gulyat, sa sige na kong inuman ng Sid Panyawan Coffee, maayon lang akong pamati. Dili na kasang akong sugar. Basta kaping Sid Panyawan, diabetes, malikayan. Sid Panyawan coffee, mapalit sa grocery store o sa mga butika. Sa umaga pa lang, gising na ang bayan. Amoy kape sa hangin, ramdam ang laban. Sa kanto may kwento, may tawanan. SED Panyawan Coffee ang sandalan. Bawat tasa may lakas na dala. Hindi ka tukin kahit mag-isa.
trabaho man o sa biyahe. Isang higop mo tuloy ang biyahe. Set Panyawan Coffee sa bawat umaga. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Sa hirap at ginhawa kasama mo yan. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Set Panyawan Coffee para sa masa. Sa bawat sip may tapang nadala. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Hanggang sa tagumpay mo kapag pagod na at parang susuko, isang tasa lang babangon kang lito. Sa tindahan man o sa opisina, Set Panyawan Coffee ang bida. Precious swak sa bulsa ng lahat. Lasa'y buo, hindi ka bibiguin, promise. Sa bawat pangarap mo na hinahabol, may tapang na kayang umalalay sa iyo. Set Panyawan Coffee sa bawat umaga. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Sa hirap at ginhawa kasama mo yan. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Set Panyawan Coffee para sa masa. Sa bawat sip may tapang nadala. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Hanggang sa tagumpay mo bawat umaga. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Sa hirap at ginhawa kasama mo yan. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Set Panyawan Coffee para sa masa. Sa bawat sip may tapang nadala. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Hanggang sa tagumpay mo. Set Panyawan Coffee, isigaw mo na sa bawat kanto at bawat barangay. Kapeng matapang kaya kang ipaglaban. Set Panyawan Coffee hanggang dulo ng laban. Set Panyawan Coffee hanggang dulo ng laban. Namnamin ang sarap ng kape. Set Panyawan Coffee Mix. Mabibili sa mga suking butika, grocery stores, Shopee at Lazada. Si Jmar Cabriadas nakasinati og insomnia tungod sa kakapoy sa lawas. Ay, taon-taon na gud sir nagamit ng sidliniment ng tukar-tukaran ko sa akong insomnia. Usahay kay busy lagi sa trabaho, manang usahay maglisod og tulog. Ginabanyo sa gid ako sa akong lawas before ko matulog ang sidliniment. Nindot gyud siya og epekto sa lawas. Makarelax gyud ang imong lawas. Pili gyud mo magmahay sa sidliniment. Ako na si Jmar Cabriadas, 35 anyos. Sad Liniment Oil, giapod-apod sa Sad Marketing Incorporated. Bene, padayon ta mga kapanyawan. Nato mga nagka-problema sa baho sa ilok. Nganong manimaho ang atong ilok. Sigon sa science, kini science nga pagdoon. Dili mismo ang singot ang baho. Yaman niya, dili mismo ang singot ang baho. Kay matod pa, ang singot halos walay baho. Singot bito na. Singot to ka, simutin mo singot. Iba walay baho. Halos walay baho. Number 1, apocrine glands plus bacteria.
na termino sa mga doktor, no? Apocrine glands or apocrine plus bacteria. Sa ilok, aduna tay sweet glands, anang sweet kanang singot nga gitawag og apocrine or apocrine glands. Mamahimong active lang kung mahimong ulitaw na o dalaga. Magapagawas kini og lapot nga fluid nga may protein o fats. Kung mugawas sa panit, kaunon kini sa milyon-milyon nga bakterya tama sa Staphylococcus o Staphylococcus hominis o Corynebacterium. Kung kaunon na kini, nagapagawas sila og baho nga compounds nga bahong aslum, sibuyas or kanang gitawag og maski. Ikaduha, genetics. Nganong may mas baho, no? Nganong may mas baho tungod sa genes. Kung nga unsa kadaghan ang apocrine or apocrine fluid o kung unsang klase sa bakterya ang nagapuyo sa imuha nga panit. Number 3, stress. Kung nagikulbaan ka, mas daghang apocrine sweet or apocrine singot, no? Ang mugawas sa imong lawas, maong mas baho kung stress, dili lang ang panit. Number 4, diet, hormones. Nga pag-usab o kalit na mausab ang baho, pwedeng tungod sa gikaon, tambal, o hormonal changes. Diet, medicines, hormones, no? Number 5, bromidrosis. Bromidrosis. Adunay kondisyon nga gitawag og bromidrosis. Mas paspas mag-breakdown og singot ang bakterya, mao nga usually intense ang baho. Adunay mga tips diri mga kasama aron likay sa baho. Unsa man mga tips? Number 1, maligo matag adlaw o pawgahon og mayo ang ilok. Ikaduha, insakto nga pag-aahit, dili kada adlaw kung nipis nga panit. Ikatulo, magsuot og gakuton o luwag nga sanina. Ikaupat, likayan ang sobrang stress, manghang o kanang halang o ahos kung ikaw giatake o nitukar. Number 5, kung sobra na ang baho o dili na gid siya mawala, magpa-check up sa dermatologist. Adunay treatment para sa bromidrosis. Napay, kaunom. Anang dili ka maghiram, magpuli-puli og sanina. Kaya isa na siya nga makatakod, no, ng baho sa ilok. Tuwalya. Hindi ka magpuli-pulig tuwalya. Para sa kasayuran lang, kung adunay kalit nga lahi nga baho o adunay kaubang pantal or puntik o binbaka kalintura, gilayon na nga magpakonsulta sa doktor. Mao na importante diya mga kapanyawa, no? So katunay sa mga gadong nganong naay baho ang ato ang ilok. Nganong baho ang ilok. Alright? Well, sa pikas mahin po mga kapanyawan, wala ta mo biya. Dalikatan na ako ni palahi tagamay. Arita sa epikto, no? Sa mga ginikanan po nga naminaw karon, I hope nga mga bata natuog pa. Mga epekto sa matagadlaw nga paggamit sa cellphone sa bata. Ngayon uban mga kasama nga mapasagdan sa ginikanan, wa nay limit nga paggamit og cellphone sa bata. So niya karon mga epekto sa matagadlaw nga paggamit sa cellphone sa bata. Pinaka-dangerous pattern sa gadget use sa bata. Number 1, cellphone samtang nagkaon. Mabit mga bata ro magkaon og cellphone. Titanaw cellphone, hewe nagkaon. Malangay ang pagkaon, hantod mabusog. Magbisag gamay rang nakaon. Okay? Ikaduha, cellphone una matulog. Ikatulo, 2 ka oras or more nga games per day. Ikaupat, walay physical activity. Ikalima, paghilak kung gikuha ang gadget. Ikaunom, dili kay balo magdula kung walay cellphone. O ikapito, mawala ang interes sa school task. Healthy screen guidelines. Doon ay penumdun diri mga kapanyawan. Sa mga toddlers below 3 years old, gidili pa. Below 3 years old, kung may mo, dili pa ginato na naroon og cellphone, no? Di pa nato tudluan, di pa nato paguniton, kung may mo, di pa nato patanan og cellphone.
Pero ang problema manggod kay makita Manila, ikaw mismo magamit cellphone. Number 1, anong makita? Picture, mag-video. Kaya mismo ang bata, imong picturean, imong videohan, imong i-post. Murang dalira makakuha ng bata, no? Kung mahimo lagi yung ba, likay ba? Di pa ipakita. Pero di naman mapuguan ro. Picture, video. Imoon pang content ang bata. Pastilan. So number 3, 6 to 12 years old, 1 to 2 hours lang. Limit ni siya, no? 3 to 5 years old, maximum of 1 hour ang paggamit cellphone. Ikaw pat, sa mga bata noon, control the screen use with breaks. Ano na kita pag-control sa paggamit sa mga gadget o cellphone? Ano na ipanahon nga mag-break ta, no? O number 5, no gadget 1 hour before sleep. So, mga usa ka oras na matulog, di na ka magtanaw og managtanaw screen or cellphone. Paon sa maminusa ng screen time. Mali ka yan, screen time. Number 1, designated gadget hours lang. Ikaduha, encourage sa drawing, reading, puzzles, real toys. Ikatulo, maglakaw or magdula sa gawas matag adlaw. Ikapat, family activities instead of phone time. Number 5, bedtime routine nga walay screens. Ug ikaw no, istorya o banding isip reward inay gadgets. Pero lisod na ni karon, nanatanan sa cellphone ang dula. Manang bata, dili na aktor nga mudula o kanang magdagandagan, magliw, magsarsaw na, dinulaan sa kanya adto nga magdagandagan, ginukdanay, tagnata ka ng taga-tagaanay. Karon wala na. Bas kuyaw ang dula sa cellphone. Nga dito naging mapokus ang bata. Pastilan. Ay, kato na lang ato, limitahan din nato ang ato ang anak ng cellphone. Mao na isa des atong himuon. Control na to. Okay? So, medyo nakabsan taguras mga kapanyawan. Salamat kayo sa inyong pagiguban. Kabsan na taguras. Thank you. Adlaw nga Webes karon na pizza 20 sa Agosto tuig 2026. Hanto tugma. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantalion sa atong programang Kasika sa Kabuntagon. Pinagi sa Kasika sa Panglawas, Kasika sa Pamuma, o Kasika sa Pamuhi. Nga dito dagan nato sa SED Marketing Incorporated. Dagang salamat ug may buntaga ka natong tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang Kasika sa Kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon, ang Kasika sa Kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.